Filipos 4:6. Otro habasa. Kayo, hinto na lang. Ayaw kamo kabalakas sa bisan unsa kun dili pangayuwa sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Amen. Mangayo ta, unya pasalamatan ato. Bisan mo pang dawat. Hallelujah. Mag-ampo ta, mangayo ta pinagi sa mga pag-ampo ngadto sa Ginoo ug atong pasalamatan ang Ginoo kay nagtuo ta nga atong ibadah. Pangandoy kasing-kasing tagpuon sa Ginoo basta malipay ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dalay ko sa Dios. Akong hatag pag-ampo ni Manalin alang sa San Dios. Hallelujah. Dito sa pagpanindog, matampo ka alam sa pulong sa inyo. Ang mahal na bigamanan niya Diyos, mga tao sa Ginoo, walay hunong, walay puas ang among mga kagday, kung mga pagpasalamat alang kanimo, salamat sa imong matahong mapulong ni inyong kabuntagon, nga diin ang imong pulong nagdala sa kinabuhi, o mga panalangin, Lord. Ginoo ang matagpulong nga among nabati sa imong mga katawan, itak na sa kabuntagon, silyuhi kini Ginoo nga dili maagaw sa yawan, Lord. Hallelujah, makabutan din kini o makakisok diya sa mga kasing-kasing o una-una o sa tibok ng lawas Ginoo kanunay kini magalihok sa matag adlaw sa matagtak na sa among kinabuhi samtang aduna pa kami kinabuhi Lord diining kalibutan na aron dili kami makasala bato kanimo sumala sa salmo Lord nga nagaingon ikaw ang imong pulong o Dios mo suga ulang paran sa among mga tiil aron dili kami makasala bato kanimo pintak na sa kabuntagon salamat sa imong saad Ginoo nga diin kung magmatinumanon magmalampuson gayud kami sa among tanan nga gitangandoy salamat Ginoo nga bisan sa hunahuna o sa pulong sa bisan sa hunahuna ra Ginoo ikaw ginasayod na niini ug kami lamang mutuman sa tanan nimong kasubuan ug ikaw malipay ug mahimo sa among kinabuhi hallelujah ang tanan namong gipangandoy imo gayong gihatag sa matag usa ka namin dalay kun ikaw ning kabuntagon Ginoo salamat sa imong alagad nga imong gigamit ning orasa o hining adlaw Ginoo maoy among mga pag-ampo nga ikaw ang Dios nga gikan sa langit mukunsad ikaw dinhi sa yuta aron magpanalangin sa imong alagad ug sa tanan nga ani karon niining balayn alampuanan Ginoo maputos kami sa ug mabuhong kami sa mga panalangin o gahom nga gikan kanimo bisan sa among pulong Ginoo magdala og gahom Lord nga bisan pa sa among mga kaamiguhan kahigalaan nga among sultihan hallelujah among hatagan Ginoo sa among mga pagday ug mga pagpasalamat gikan kanimo sila mapanalanginan Ginoo hatagi ang imong alagad Ginoo sa kusog kabaskog sa lawas hatagi siya espiritu nga kaiso Ginoo sa pagsulti sa imong pulong hallelujah katiugi sa pagtuon sa imong pulong Father God aron Ginoo ang imong mga katawhan dili mapasmo o dili magutman sa imong pulong nga gikan kanimo dalaygon ikaw Lord hallelujah panalangin igid ang tanan Ginoo nga ni akaron gikan sa gagmayng kabataan hangtod sa labing hantong mga kabataan-unan Ginoo abrihan among mga kasing-kasing ug papuyan imong Espiritu Santo aron ikaw ang magagiya sa matapos ka namo dalaygon ikaw Lord ang tanan akong ang pagpasalamatan pinaagi sa gahom sa ngalan ni Jesus ning kabuntagon in Jesus name we pray